So hi guys, nasa Mr. DIY ko karon. So dere ko. Basta nagtanaw-tanaw lang ko dere. Nangita ko mga stop toys na nindot. Ang cute. Ay, ka-cute sa kambing oh. Basta daghan pa mga stop toys dere guys. Ka-cute sa milk tea. Oh, maning milk tea na gusto na ako guys. Color pink. Paborito man ako ang pink na color. So daghan pa kayo ka mapilian diha guys. Mga kuan lang siya, barato lang jud, mga kuan lang ni 200, 200 plus. Basta diri sa DIY, mga barato lang mga paliton diri. Sige bang ko diri gapalit. Mga kuan, basta daghan diri. Tanan na diri makita ninyo. Diri guys, so daghan diri mga accessories barato lang na itag 21 pesos, 39, 33 ano lang. Oh. Ay, ito mga suklay, oh. 73 lang siya. Oh, di ba? Barato lang kaayo. Kini, oh, nindot guwapa kayo na suklay. Pero 105 lang siya. Ay. Na yung mga Chinese din no, na maliit. Oh. Diri naman dabita mga tali sa buhok, guys. Oh, tag 30, 21 lang. O, 33. Oh, barato lang jud siya guys. Diri sa Mr. DIY, diri lang ni sa Walter Mart sa Makati. So kung na ako yung mga regalo sa akong pamangkin, diri lang jud ko kapalit guys. Ang cute pa oh. Wow, ang cute. Gusto ko mga ganito cute. Wow, magkano to? 31 lang siya. Na dito naman dapit ang mga headband ana. Oh, di ba? Nindot kaayo, pero sure di ninyo ma-appreciate ni kay ang mga lalaki di man sila gagamit, babae lang jud. Ani guys, ang mga headband na apoy tag 49, 39 ana. Oh, barato lang jud diri sa Mr. DIY. Mag-try tag headband, ang cute. Bagay bas ako ah. Mamili po kong mga kuan cutex anyo, manicure, pedicure ala. Kay kalain na kay atong kukoy. Pagwapahan sad nato oy. Ano, dire. Uli na ko guys, sumaulang din akong gipalit sa Mr. DIY. Naka-escalator pa ko. So doon lang ni sa The Beacon Amarsola guys, diri sa kuan, diri lang na ni sa Walter Mart. Oo. Kuan na sa 5th floor man di ay ko gikan. So yeah, sakit pa dun akong sinuan dun karon. Mamalit ko niya. Diri na ako sa gawas, so tapos na ako. Dito sa, ay, hangin! Ice cream, te!